Philippine Bible Society maghatag og 519 million ka mga Biblia sa nagkadayang dapit sa nasod. Pipila ka mga istorya sa Biblia gihimuan og animation aron kini mapaduol sa kabataan. Ano ang report? Sa pagsaulog sa ika-123 katuig sa Philippine Bible Society, mas paligunon kuno nila ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagpanghatag ug paghubad sa Biblia sa nakadaiyang lingwahe. Ang Philippine Bible Society ay isa ngayon sa mga pinakamalakas na Bible Society sa buong mundo. Kanya ang Philippine Bible Society ay komisyon na hinihinga ng tulong para gawin yung translation ng Bible sa ibang bansa. Suma sa PBS nga sa nakalabay nga 41 katuig, 519 million Bible ug Bible materials ang napang-apod-apod na nila sa tibuok nasod. At least yung physical Bible na susulatan mo, nababalikan mo, mabilis. No? Kaya relevant pa rin ang printed Bible. Hindi mawawala ang printed scriptures. Pero nakigduyog usab kuno sila sa mga kabag-uhan sa teknolohiya aron mas mapaduol ang pulong sa Dios sa tanan, ilabi na sa kabataan. Pananglitan niini ang paghimo og animation sa pipila ka mga istorya sa Biblia sama sa talinghagan ng alibughang anak nga gisaysay sa mga karakter nga sila si Bib ug Leah. Ang sabi sa Biblia, magiging anak tayo ng Diyos. Apan labaw sa simpleng pag-angkon lang og kopya sa Biblia, mao ang kaimportante nga matun-an ug masabtan kini aron mas mailhan ang Dios ug masayran ang tumong niini sa kinabuhi sa mga tawo. Yung mga katotohanan na nasasaad sa Biblia, these are the words of God. And in whatever time, they will always be the same because the Bible contains eternal values. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.